This is JCAD TV, your all-in-one local cable channel for news that matters, stories that inspire, and voices that deserve to be heard. From the news center of JCAD Multimedia Production. Aniya na ang Bujong sa alas 7. Bujong sa alas 7. Ang pinakawahing balita gikan sa isla sa Bantayan, Cebu Province, the Philippines, and the world. Bujong sa alas 7. Tinilaman sa JCAD TV. Maayong adlaw, gikan sa isla sa Bantayan ngadto sa tibuok kalibutan. Kini ang Bujong sa alas 7. Ako ang inyong tigbalita, Azal May Yukot. Adlaw karon na Biyernes, Hunyo 12, 2026. Kini ang mga headlines. Bantayan, Madre de Dios ug Santa Fe nagsaulog sa ika-128 nga adlaw sa kagawasan. Paghandom sa ika-128 nga anibersaryo sa Independence Day gipanguluhan nila Presidente Marcos ug Vice Presidente Sara Duterte. Aftershock sa linog sa Mindanao hapit na moabot og 4,000. Thailand nagbangutan sa pagpanaw sa prinsesang nag-alagad sa hustisya ug kababayen-an. Relief operation sa Pacquiao Foundation nagpadayon alang sa mga biktima sa linog sa Mindanao. Welcome home, Bogat! Mainit nga pagdawat sa Davao alang kang Rene Baterbonia. Ang mga headlines sa kaninyo sa Abrahamic Roast. The taste you will always remember. Gisaulog sa mga lungsod sa Bantayan Island ay ika-128 nga adlaw sa kagawasan. Pinaagi sa nakadaiyang kalihukan nga nagpasidungog sa kagawasan ug sakripisyo sa atong mga bayani. Bisan pa sa nagkalain-laing pamaagi sa pagsaulog, nagpabiling sentro sa maong kalihukan ang pagpaligon sa patriotismo ug paghigugma sa nasod. Alang sa dugang detalye, ani akin report ni Mark Anthony Alo. Gipahigayon na sa lungsod sa Bantayan ang selebrasyon sa ika-128 nga adlaw sa kagawasan pinagi sa flag raising ceremony o programa nga gipangaluhan ni Mayor Alex Laisi uban sa mga opisyal sa lungsod, mga magtutudlo o miyembro sa Uniformed Services. Bisan pa sa pagabundag sa ulan sa pagsugod sa kalihukan, wala kini makapugong sa mga partisipante sa pagpasidungog sa makasaysayan nga adlaw. Sa iya nga mensahe, gipasiugdan ni Mayor Laisi ang kamahinungdanon sa panagigalaay o paghigugmaay alang sa kalambuan sa komunidad. Mandato gid din naton nga mo-attend sa Independence Day sama sa gisulti ni Father paghigugmaay kag paghiusa. Klaro kayo ang message ni Father nga maghigugmaay kita isip Bantayanon, isip Pilipino. Kag maghiusa kita isip usab nga Pilipino for Bantayanon. Mao'y na nga bisan nano ang imong kolor sa politika sama sini nga mga activities kinahanglan aragay kita kay aton manini Monday. Sa Madre de Dios, gipahigayon usab ang usa ka silinding rita laying ceremony sa New Municipal Hall Building. Gitamungan kini sa mga opisyal sa gobyerno, mga magtutudlo, uniform personnel ug mga representante sa nagkadiyang nga sektor. Ang kasaysayan. Nagpainumdum ka nato nga ang kagawasan nga atong napagamtaman karon. Bunga sa aton maanyag nga kasaysayan ug pundasyon sa usa kamasayag nga kaugmaon. Magkulma sa maabot na henerasyon. Samtang sa Santa Fe, gipahigayon ang karaban nga misuroy sa Minlan sa lungsod. Gisundan sa flag raising ceremony o hamubong nga programa isip kabahin sa pagsaulog sa nasudong kagawasan. Nining usa ka mahinungdanon nga adlaw. Diin kita nagkahiusa nga atong gisaulog ang atong kagawasan. Atong gihinumduman o gipasidunggan ang kaisog sa atong mga katigulangan nga nagsakripisyo, nagpakita sa ilang gugma sa atong nasod aron sa pagkapot sa atong kagawasan.
Pinagi sa mga kalihukan, ginumduman sa mga residente sa tulo ka lungsod ang kaisog o sakripisyo sa mga bayani nga nakigbisog alang sa kagawasan nga natagamtaman karon sa matag Pilipino. Alang sa GCAD TV, kini ang budyong sa Alas City, Mark Anthony Alob reporting. Gisaulog lukop nasod ang ika-128 nga anibersaryo sa Philippine Independence karong adlaw. Ania, kin-report ni Mark Anthony Alob. Gipanguluhan nila ni Presidente Bongbong Marcos Jr. o Vice Presidente Sara Duterte ang paghandom sa deklarasyon sa Philippine Independence 128 na katuig ang nilabay. Si Presidente Marcos nangulo sa selebrasyon sa Quirino Grandstand. Sa kaluhan din giparada usab ang mga ekipo sa militar, kapulisan, Navy, Bureau of Fire ug uban pa. Samtang si Vice Presidente Sara Duterte dito sa Manukad sa Davao City paghandom sa selebrasyon ang Philippine Independence gideklarar ni General Emilio Aguinaldo sa iyang panimalay sa Kawit Cavite niadtong June 12, 1898. Unang higayon kini nga gipatukar ang national anthem sa Pilipinas o pagdaindayan sa pandira sa nasod. Lagi posab sa naghimo og mga programa agig paghandom sa ika-128 nga kasumaran sa Philippine Independence mao ang mga local government units sa lukop nasod. Ang selebrasyon karong tuiga dunay tema nga kalayaan, kinabukasan, kasaysayan, freedom, future, history. Alang sa GCAD TV, kini ang budyong sa Alas City, Mark Anthony Alob reporting. Hapit na moabot og 4,000 ang aftershock sa Mindanao sukad sa unang linog nga may magnitude nga 7.8. Alang sa dugang detalye, ani akin report ni Melogene Ornopia. Ang maasim Sarangani di natultulan ng epicenter gilinog na usab. Pasado alauna kaganinang hapon og kini dunay magnitude nga 5.0. Sa pagsuwat ni ining balita karong adlaw, Hunyo 12, ang aftershocks niabot na og 3,862. Kasagaran ni ini may magnitude gikan 5.0 ngadto na sa 6.1. Niabot na usab og hapit sa 60 ang mga namatay. Alang sa budyong sa Alas 7 sa GCAD TV, kini si Melogene Ornopia reporting. Usa ka iladong tigpasiugda sa hustisya ug katungod sa kababayen-an sa Thailand ang mibiya na sa kalibutan. Alang sa dugang detalye, ani akin report ni Ninya May Marfa. Nagbangutan karon ang Thailand human gikumpirma sa Harianong Palasyo ang kamatayon ni Princess Vajrakitayaba Mahidol, ang kamagulangang anak nga babae ni Haring Maha Vajiralongkorn sa edad nga 47. Ang prinsesa namatay human sa kapintulo ka tuig nga pakigbisog sa grabing sakit. Sukad siya natumba ug nakuman ni adtong Disyembre 2022. Sumala sa palasyo bisan sa padayon nga pag-atiman sa mga doktor, padayon nga nagkagrabe ang iyang kahimtang hangtod sa iyang pagpanaw. Gawas sa iyang papel isip miyembro sa harianong pamilya, nailhan si Princess Vajrakitayaba isip usa ka abogado ug tigpasiugda sa hustisya. Ilabi na alang sa mga kababayen-an ug mga preniso nga nanginahanglan og rehabilitasyon. Tungod sa iyang dako nga kontribusyon sa serbisyo publiko ug katilingban, gimando sa hari nga hatagan siya sa labing hataas nga harianong pasidungog atol sa iyang lubong. Ang iyang pagpanaw giisip nga dakong pagkawala dili lamang sa harianong pamilya kundi usab sa mga sektor nga iyang gitabangan o gialagaran sulod sa daghang katuigan. Alang sa budyong sa Alas 7 sa GCAD TV, kini si Ninya May Marfa reporting. Nagpadayon ang pag-abot sa mga ayuda alang sa mga biktima sa linog sa Mindanao pinaagi sa relief operations nga gilunsad sa Manny Pacquiao Foundation. Bisan anaa sa Estados Unidos, personal nga gimonitor ni Manny Pacquiao ang kahimtang ug paghatod sa tabang sa mga apektadong komunidad. Alang sa Starscope, ani kining chika ni Melogene Ornopia. Padayon ang pag-abot sa tabang alang sa mga biktima sa kusog nga linog nga miigo sa Southern Mindanao human gilunsad ni kanhi senador og boxing icon nga si Manny Pacquiao. Ang relief campaign pinaagi sa Manny Pacquiao Foundation. Bisan pa man nga anaa karon sa Estados Unidos si Pacquiao, giingon niyang personal niyang gimonitor ang kahimtang og nakig-coordinate sa iyang mga team aron masiguro nga dali nga makaabot ang ayuda sa mga apektadong komunidad.
Nagsugod na usab ang pagpanagtag sa relief goods sa nagkalaing-laing lugar sa Mindanao. Sa mga retrato o video nga gipaambit ni Jenky Pacquiao, makita ang pag-andam o pagputos sa mga donasyon, samtang ang ubang supply gidala paagi sa sakayan aron maabot ang mga lugar nga lisod na maagian tungod sa kadaot sa mga kalsada. Samtang nagpadayon ang rehabilitasyon, aktibo usab sa relief operations ang anak ni Manny nga si Michael Pacquiao, uban sa ubang volunteers sa paghatod sa tabang ngadto sa mga residente nga naapektuhan sa maong kalamidad. Alang sa Starscope, kini si Melogene Ornopia, reporting. Human sa mga adlaw nga pagbangutan sa komunidad sa Ateneo ug sa kalibutan sa sports, may balik na sa Davao ang palarong pambansa MVP nga si Rene Bobet Baterbonia. Gikatakdang himuon ang sunod-sunod nga kalihukan aron pagpasidunggan ang iyang kinabuhi ug kabilin. Ani akin report sa Fast Break ni Froilan Nigapatat. Ibalik na sa iyang yutang natawan si Rene Clerc Bobet Baterbonia human maabot ang iyang patayng lawas sa Davao sa iyong buntag ning Biyernes. May nitong gisugat sa komunidad sa Ateneo di Davao University ang pag-abot ni Bobet din si Father Karel San Juan SJ, presidente sa universidad, nipadayag sa mensaheng Welcome Back Home, Bobet. Aron natagan o gigayon ang mga higala, estudyante o supporters sa paghatag sa ilang katapusang respeto, magpaigayon ang universidad og public viewing ug adlaw-adlaw nga misa alang sa namayapang atleta. Usab ipaigayon ang usa ka eulogy night, din pagahinumduman ang mga maayong buhat ug inspirasyon nga gibilin ni Baterbonia isip atleta, estudyante o gemplo sa kabatanunan. Si Baterbonia, usa ka palarong pambansa MVP o miyembro sa Ateneo Blue Eagles, namatay sa usa ka trahedya nga insidente sa team building activity sa Aurora niadtong Hunyo 8. Alang sa JCAT TV kini ang Bujong sa Alas 7, Froilan Nigapatan reporting. Maokadto ang tingog sa Bujong sa Alas 7. Gikan sa Isla sa Bantayan, uban sa kinatibuk ang pwersa sa JCAD Multimedia Production. Kini si Azal Mayukut, mayong adlaw kanatong tanan, Shalom. This is JCAD TV, your all-in-one local cable channel for news that matters, stories that inspire, and voices that deserve to be heard.